Hi guys, good morning. So narang kapayas gapon nga akong gipangay ito langging guys na may do kabuk hinog. Ay man siya gingakuha ng isa dana nang. So ato ning kaunon. Hinog na gid siya guys. Binala to na ni si Mimi og silang lang kay eskwela na sila. Yung biso. Kau nga na ni Sky? Kay? Kaon ba ka na ni Kay? Si Sky mo kaon og sina siya. Daghan na ba din ni Boy? Panita na ni Boy ang gulayon guys. Buta ka na magtinapa. Paborito rin na kinak ng kapayas. My favorite. Chulio? Oh. Ato ni lusok ang liso. Ibuad pa ni nato na guys. Kau nga na kay? Kay? Skoy. Hinay mo cellphone ba kay kadungog na ko. Nag-video ko. Kau nga na dili. Ito na guys nga naka-copyright ko guys kay kusog kay lang cellphone. Kusog kay cellphone is kay nagduwa ni si Sky niya kusog kayong kuan. Kau nga na ni? Ha? Di ka kaon? Basta. Tagaw gig ka tagaw. Gulay ni karon guys. Tangan nagtinapa. Agoy. Bea. Kaon ta guys. Hinog na kayo siya. Ano kapayas? Ano ba? At asa mo kay mong kukuha. Jadi kan mungkin yuk. Ini apa nih? Ini apa deh? Di na mo kapos. Dade mo lolo dito kaw. Yung gitu siya. Kay. Dade mo lolo dito Elmer kaw. Natatay kaw. Dade kapayas kaw.
Wala ka tulsa pa? Ano ba? Mataman. Kaya kuan? Hmm. Ito ka, ganin mo. Baboy. Ito kumain na tayo. Kaong baboy ani. Ito baboy ng kaong. Dili si Sky mo kaon, guys. Ato iso daning uban kay bili na to ni Mimi. Lang. Sakto na ba? Ito sa isa. Ito sa luda. Maganda na siya, guys. Ito na siyang kon. Dahil. Ini tiro tiga Ha? tiro. Kaya mayroon na ni. Hmm. Yoy. Ano eh? Lukay. Ayun, ang panit. Lukay. Kalapanit ko na yung tuno niya. Kaon siya sa natin mo. Namatas pa pa. Yes. Ayun niya. Layasan din siya. Mana sila iuban na ginaran? May na sila iuban. Tukar nga po na siya gaya na. Boleh. Pas nakita niya magbasa sa buhay. Kung palit eh. Ya. Paano mo? Nakaya mo sa Pijubi nga. Si Alan may nagpwede na toothbrush ni Boy. Ay, paray, salita mo ko dyan. Lahat, ubos ang luwa. Keras. Tulong ko bras. Agad to kung sila Florida. Bakit sa kasi maalo ko dyan. Ito sa nalan eh. Ikaw, di ba? Ako kita isa eh. Hi guys! Kumanatag kaligo guys. Nagdali-dali ko pagkaligo. So karon maghaling ta kay magluto na sa atong recipe. Daw nara akong panakot guys. Ahos raog sibuyas. Daw kani may akong isagol. Family sardines. Adi day. Lucky sardines day. So maghaling ta guys. Ito din London naman.
Ito sa tiya papa. Ganti ba? Kaya tasan na ako ito ilanji. Talong ta. Ako sa niya ito ilanji guys. Silbo yung nagkatulog ko sa iyo ni papa. Init na dahil. Panak ko na kuan. Panak na sangga sa plato. Pasan ako natakluban. Hayag pa man sad. Kung gabi inon na maghatod kong sudan, nagtakluban ako. Pero hindi kay hayag man. Mingaw man. Natulog galing. Wagi kainit ba? Ito ang bata, ito isas balay. Kuan. Saan eh? Cellphone na. Mingaw dito eh. Je! Je! Mingaw man. Ay, ginako. Mingaw man. Tulog man akong anak. Natulog din duha. Dyan po day. Anong ato dito? Nagpapayas. Hmm, Salamat anite. magluto og kuan kay may sudan. Wala lagi diya. Alas kayo dito te? Ito ang nagsilpon na. Ikaw nga, yara ka kay ako kubanon, di man siya uli. Ako yung kuan, akong yuban, ko tawli tata. Di man siya kuban. Kudyara ka ha. Nagkaon na ito di ay. Oh. Nakalungag na ka. Kaya pangapura sa ito sila dito, pangaon na. Pagkatulog din siya siyang bata guys. Medo ko. Hindi na ito makalihok basta na bata. Gamay. Kung di pa magkatulog. Bukan na ta guys. Guys. Manatong sudan karon. Kapayas. Ang subaka. Kay! Nakaon daw kong sa bligon. Ingat to ta guys. Bahaw ni kinabuntag. Ano na ako naglungag. Dagang bahaw. Sky! Motor ni kon. Nakaon mo na ito siya daan. Hindi na maday. Dahil ginawa ko kasi ng bahaw. Nilagyan nga sa cellphone na. Ayaw pa kayo. Tamis na da. Balay sa tanah yung ito din. Balay libot kapaya. Para mo. Lamoy. Hi guys, may hapon. So natala mother guys. Mag-pabipi ko guys. Kay gasakit akong ulo. Sakit akong ulo guys. Ginawa ko sa pangkuan. Maintenance. Ako kilamok. Doon nasa Richmond na ni guys. Nagilakila ka mong baby Richmond.
sa dete. Dito sa kon lang itong manok ba manok. 137 over 87. 139 mo. 139 guys. 139 over 87. Ako daw na. Kapapili na dito. Kanya tasya yung kuwan. Ha? Pero 115. Imong dugo? Ako daw na. Kaya ano pas magagdugo? O siguro inom si mong finance. Inom nga ito niya. Pero Alam ko, di ko pa sa inom na yung manok na. Dali. Ay, ko na na. Sige ko na siya manok guys. Abutas yung dugo. Nga, nag-BP ko. Ako daw na. Ah! Kutso. Dosi na pagkira din natin. Oh, ganyan Wala. na butas. Dosi na pagkira doon. Jaingon. Wah. 12? Sagot. Ayun, karan. Ha? Bayo mo sada. Payon nga ni. Ikan sa pa. Kumutan lagi ni. Bagay sagot din. Bakit kayo? Sagot na bugam na. Dahil mo gutong mga iring-iring na sagot. Gak na eh. Di siya agak na yung muna. Bro, ikaw na lampas daw. Ikaw naglampas, hindi na may kangot. Pagkangot apa begini mo kasi nung magdala. Ha? Pabos mo, nagpabos. Tapok, kung ipatapok niya na pasunog, Itapo ko na daw sunugun. di basta kay maglampas. Di hangwaton. Ina. Opa. Gusto ko mo lagi. Gipihan kasi father guys. Kaya taas ko naman siya dugo. Sabay ra siya nila lilin. Pumunta sana. Ganihan ako ang kuwan. Ano ka oras na nagbuti? lang nag ba na minus 1 Pagkataw. Ako na rin, ibulay ko. Ayan. Mama, si Lulu ah. Kasi kumot lagi na ko kami. Ako tutulong na kinupihan. Nanawa ko kwarto. Wala ko na rin. Ako eh. Kadto sa kasi. Atong tanan guys. Kung pilay BP ni father. Ngit-ngit na bagi dyan. Ay, tanduga lang. Ayaw tanduga ba? Ay, kanoga core. Pag kumutol mo. Ako sakit ya kung dini oh. Kung ulo sakit. Nawala yung magic. Magic. Kailangan ko ibigyan. Diwa. Sa. City card man na ako. Kaya ako rin magtimpla doy. Ako naroon. 1.8 ganyan. 1.8 man ganyan. Dako kayo oh. 5 na lang. Dako Nagubos kayo. na lang gani na 15 ba na sa una tumubir. Dinhi ka magtanaw pa sa imong dugo ho. Gani. Ah, 150 pa, 153 oh. 152. Ang Uberman mo Tapos kay siya dugo guys. kanimang Uber good. Diret sa mga aswa. Kalma-kalma kasi mong kuan pa bilar. Natulosad ka. Gutad humba ganyan na kaon. Ah. Sige masad siguro kag bilar ka. Dapat alas city tulog na ka. Ang mata ko sa alas Sali, tig-ag, kuha na sa kuhan. Sa Ako daw naipipihi daw ko na. Ikupa, Naipipihi sa. baka kay gamisa. alas 10 ang bakod ko. Box baktin. Wala doy, wa koy kwarta doy. Pagka alas Turdoy mo nanay doy. 3. Ikaw kay nakatrabaho man ka. Pan. Si Doy dito. Nagtrabaho si Doy Doy guys. Papasulay si Doy. Unsa man di ka maginuma sa mantika? Sila na. paminaw. Di na lagi. Kay kabalo biya mo na ng mantika nga. Kato ako, di, kanang nilutuan ba akong di kuhan, hurot, sira na kahurot. Tagbiasa ng lamok pa daw kay pa. Ginamos pa, agad nga Lamok pa daw kay pa. Asa man? Tara. Uska. Yan ako. Atol. Di sira sana pa ni.
12 lugar dito yung Pacquiao. Bakilid ra ba? Mas lami man ng paso ng Bakili, di ba? Kaysa Patag. Buga sabot. Baga kaysa Bot. Dili mo ko nagkatigwayag baka diha. Kaya ano man, May panigway diha dapita kay bakilid man daw. delikados baka. Delikado man kus baka agud. Nabakilid ay mo ang ipadaro. Ang kan di lampasan. Ang kanang Lampasan. kalubihan nga katigwayanan ng baka munang dili sa buton. Nay mga lubi ko nung nana. Na. Kisa man nagtudlo ninyo. Yan tao. Nayota sa mong followers guys nga ginapalit. Naipitiis ako ba? Nabayaran naman niya gahapon ang isa ka area daw palampasan niya. Gipatanaw na ko ni Papa kung pila ang Pacquiao ato May sib na. kay ako nang tawagan si ma'am nga mauna ilang Pacquiao. Ha? Namisbis si Papa sa iyang buwak guys. Ako na loy-loy. Maluloy di siya di mabisbisan. So kay wan gabi na sa wan. Di ko na desirit mo. Wala pa man. Hi guys, lapit na makaman ang palay nila Mama Joy Joy. Lapit na mahuman. Si Lingling, si Ate Lingling guys. Si Manoy, barkada ni Manoy. Si Lolo. Si Lola. Si Nanay. Si Tatay. Nana sila guys.